Hi guys, may hapon. Magtumid rin balingwan guys. Kaya palit ko bugas. Kinilorok paliton guys niya. May chicken sa rin. Magkuhan sa din ko kay mapat ko sa pan. Saan ba ako nagkamali? Hindi. Palit sa din ko sa kuhan guys. Pan. Okay. Pamanyanitahan ako si Alan. Akong pamanyanitahan si Alan guys niya. Oh! Pamanyanitahan ako si Alan. Huwag man na siya sukad na manyanitahi. Ako siyang isurprise. Kuan ra kun painit ra gud dayon. Pan kape na napod milakaw ugma sa buntag ni Janice kay namilakaw ugma ni Janice man nang dating trabaho sa dugma nang gina ako doy nga kuan lang doy painit lang doy na ayon si doy ugma takadlaw nagpalit panay ikusus may nang agkaridi na tudaan kay aron kuan kanang di tagkakarakara pagbuntag topas siya to sa iyang lulo kay naibolt nga na hugak sa si Luna ag drive sa motor di magtanahon yang hugtan pag paipo man may ganin na gamay kaipo man may gamay barato man presyo kay kung mahal ang presyo dako na tuhalin kay gamay barato man presyo alisod pog di niya ipuon nga mga kuan naman pulog kuan kanang lahig na kayo mga tagak niya kay hangin-hangin baya munang gi kuan na lang nako gi insa ni gi paipuan na lang ni Alan ipuan na lang niya mo lagi bahin-bahinon di magpangpit sa bahog kay nagpalit man si Duduyog bahog dito nga adlaw na bugas na itong paliton guys then sudaan gamay paan lang dayon bahala goy handa basta kay baskog lang ginang lawas muragin na akong agpangayoon guys kada mag birthday ko bahalag kuan way handa importante nga baskog na importante gipaabot pa ta sa Ginoo sa atong adlaw nga natauhan ika 42 ni Alan magwang ko niya guys kay siya mo pa siya mag 42 ako mag 43 naman ko sa December pohon magwang ko niya gamay magwang ko niya gamay abang na lang mo ugma sa manyanita kung ma-surprise pa siya ayun si Luna nga at pangortina ko na kay pamanyanita ta kung ikaw bahala di lang sa itaon ko tong kortina na nga atong i-order sa Shopee asa pa ba si Doy si Luna may nang waswas ganina guys sa nilabhan niya wala pa gid na waswasan tanan kay ang tubig wala nga ni nag-agas karon niya nang labahasad naglabasad biya si Tijubi nang ipauna ang iya kay ang man nang amo kay kuan raman nang iya kay kuan man iya panapi man nang una ang iya may lahan na to kung mag-agas kay dinhi magbasa wala man nang ganyan ako siya nga mag kuan napagsumbol niya kumana siya glaba sa amo hinay na kaayo wala na tungod sa kahinay wala ka human paglaba pagkuan waswas niya si Saysay naligo ganyan na buntag lagi kusog kay siya punsit niya na buntag abot kiti dani
Ganina alas 5 sayo kay ko nagmata kay ang ako nga makasayo ko panguswas. Pa man sa niagas nga schedule manunta. Schedule man ta kagahapon sa gahapon mag-agas antud magbuntag. No man pagasi. Asa pus duy-duy. Ana na. Anas duy-duy guys. Tagak-taka gyapon. Nagtimpla na ko. Tabiraka ba si Manang o? Pabiraka. Naratong pan guys. Sila ni magdala kuma daw na kape. Basta lang na guys. Ang luhaning mga mata mauluhan sa gugma sa lalong sa gugmang pagbalik maupila sa gugma Lani sa paglaom karon atong usahon ning sayo sabon dagon tukaw sa kabuntagon kami nagtukaw karon uban ang panalangin Diyos mo sa adlaw mong natawhan kabulatan ning buklan Ibonyagan ka sa ngalan Diyos ng grasya imo na mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw o banguna ison o baling awit sa Diyos paghandong balaanon kang San Pedro San Juan Uklit ining paghalad ning sa
dayong kabuntagon. Ihalad ko kanimo ang bituon sa langit. Ning sayong kabuntagon sa dayon panangin. Ang kahayag ning kandila o baling awit sa karon aron magmabulan ang halin na magpadayon. Amahan among langit nun, sa imong kaayo ug kaluoy, gitan-aw mo sa dakong kahimuot ang katilingban dinhi sa makuha nga among giawitan sa adlaw niyang natawhan nga si Alan Pamilyan nga imong alagad. Hangyoon namo nga daygon unta ang ngalan diha kaniya. Dinaagi sa pagdangat niining among gipangayo nga hatagan sa kabaskog sa lawas ug tungod sa pag-ampo ug panabang ipadangat kanamo o Ginoo ining among gipangayo ninyo nga magpadayon sa paghigugma ug pag-alagad kanimo. Pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo akong Manuel. Mahayag na ang langit sa kapilang sa adlaw upang una igsoon umaling awit sa Diyos. Nining kahilom sa taknang matugnaw sa sayong kabuntagon. Ihalad kanimo ang pagbati ug paghigugmang Kristohanon. Pinaagi ning halalang matinuon. Inyong matagamtang sa tanang panahon. Dawat ang itanong sa kahilad man sa inyong kasikasin. Luhiya kanunay sa inyong pagtangga nga walay pagpugong. Busa igsoon ayaw na pagmadudahon. Kay kini nga buhala dili gyud mulubad sa kahanturan. Sa inyong pagmatadaw sama sa damgo nga wala palagdungan. Nga dili lang di ay kita magapuyo nga mag-inusara. Adunay tangis na diwa sa paghigugma. Adunay pagtagad nga walay paglubad. Wala ang kahadlok sa inyong pagpuyo ning atong kalibutan. Inyo nang hisabtan ang Kristiyanong panaguban. Busa igsoon ayaw na pagmadudahon. Kaya rinig among ala dili gyud mulubad sa kahanturan. Igsoon ani kami mo
Happy birthday to you, Alpha Alipay namin. Happy birthday lang. Alam sa kanya. Kaya kini nga balalo ning adlaw mong natawan. Hinaot unta nga pagulon sa daghan pang katuigan. Bubuhi Ginoo mga grasya. Bubuhi Ginoo halina. Bubuhi Ginoo mga grasya. Halina og santo sa kami. Awit kanta o awit kanta o awit kanta si Alan Pagilian. Awit kanta o awit kanta o awit kanta si Alan Pagilian. Adlaw kini, bilin ho na lang kanimo. Ug sa mo pagkakami, moawit lang kanimo. Amo nga paminauton, nga ikaw ang malipayon. Kay muawit kami sa imong happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Alan. Salamat. De colores sa lumang langit nun. De colores masadya manindot kantahon. De colores maoy makahupay sa dughang subo. Kinahanglan nga atong awiton kining Diyos nung awit sa taknang tanan. Ug magdungan sa kiri o dayon atong sundan sa ipadayon sa piyo. Kinahanglan nga atong awiton kining Diyos nung awit sa taknang tanan. Niabot na usab ang birthday mo nga malipayon. Salamat sa Ginoo gipadangat ikaw karon. Hinaot paon pa nga daghan pa katuigan nga moabot kanimo ini malipayon. Anya kami nag-awit
awit-awit sa gugmang higpit. Ang katawhan taron, nining sayo sa kabuntagon. Nagpahinumdum ka nimo sa adlaw nga ikaw na tao. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsoon. Dawatan ni nga mong pahalipay, gikan sa among kasing-kasing, maong ili among asa, awit sa Diyos nung gugma, uban karon nato si Kristo. Oh, happy birthday to you. Sa bago pa ikaw nga nahimugson ning kalibutan. Gimahal o giamo maraming pinagdaon mong inahan. Pagkatamis sayod nga mo ang gilikanan. Handuman na nagpabilin sa adlaw nga ikaw na tao. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsoon. Dawatan ni among pahalipay, gikan sa among kasing-kasing, mao kini among gasa, awit sa Diyos nung gugma, uban karon nato si Kristo. Oh, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Alan. Happy birthday. Happy Alan. Kanila, mundol man, mundol. Wala kayo nakadungog sa motor lagi. Sakay beres dito. Kisa man nagmotor day. Ay, ote kinari ko tinahan gabi eh. Terus na. Alas 2. Just dos na tulog. Alas 12 na nagkakasan tubig. Asam rin kayo, di ba? Wala nagsaura. Kung tinahan eh. Ay, nagkurtinahan na ni. Unsa day ka? Ba mo sa ka? Unsa day ka? Happy birthday, Tay! Wow! Si Kuan Gad, si Kanisad, katulgon pa tayo. May rami nagnanay pa guys, kaya tinapol ang mga kauban. Alan, mo ng birthday celebrate. May init pa ko tubig, guys. Ellen, Samira. Kapas. Si Nini. Kita may sa candle. Ako ko dito pa ako. Sila mama lugar nagbaklay, sila dua. Brownie! Ako ko Nini, Kuan. Ni Dagotwat. Nagpapalit ko kuan. Kapi. Nabilar mi gabi guys, kaya agas man na. Agasa ang tubig. Ako di nakapanahod. Puno tanan. Happy birthday. Happy birthday. Ha? Hindi na, baluha. Sapon daw ni Lola. Ito ibutang sa istano. Nga naman ay kung ka nakabalo. Diyan ka lagi na ako. Diyan ako siya rin mo. Pero wala to. Dahil manitahan na tinuod. Tamis. Nanay oh. Kanaw dami. Ikaw. Namagilin mo nani.
Ano na, may bangko na ni. Kape na ta, guys. Nana atong Gina. Luwagan na ba tayo dani ah? Diyos ko, Diyos ko. Me! Dong! Wala ko din eh. Ay, di man kami. Kami ah. Sa ngalang samahan sana sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat tayo sa pagmitago ng sa kanyang panasimbanhin. Salamat sa mga kabalik panawas. Salamat sa mga grasya na may nagawat ang kabagay. Lord, salamat Lord. Birthday ni Alan karon ng adlaw. Ginatong sa tagang ni siya sa daghan-daghan pag-ayong mga katuligan na nakuha sa dinisa. Kalibutan, uban sa iyang pamilya. Hindi mo magkat ka namin, Lord. Ilan sa isnat na andam nilang itik ni Alan kini makabastos sa among panlawas sa pinitanan at pasalamatan sa atong ginihisos na mga buhay dari uban ka namin. Diyos na sa hangtod konturan kami. Amen. Happy birthday to you! Kaon tayo. May atak na mamayin na bangko, me. Pwedeng kuras sila ng inday. Ay, daming Betul ka sulod ka, sulod dito ka, ti bangko ito sulod ka. Wala tong kadalit nila, guys. Juit mo na ide. Ancaman. Tumnang ka ba nga? Nangka nga. Nangka nga pala man, ade. Doy! Come on! Kapital, guys! Hindi ako kumalain ko nga. Nawabalik ko digo ni mo, kapot. Bilag, kuwan nga, nakuha lang siguro to sila kaya naman gitar. Anay, nag-gitar. Kasi may nag-gitar, kuya. Ay, si Dante, nag-gitar. Ubog ng yatag. Di, alam ko na. Alam ko na, lugar. Init pa ko tubig, mi. Pag birthday boy, dami. Ikanaog di mong iring, dami. Tagaypahan, mi. Ikanaog siya, mi. Ikanaog. Agay, sakar sa katlog. Tapi sana imong birthday boy na yun. Nanay. Nag-init pa tubig. Kung sa man yung ininit niya. Pagkapiyon na yung birthday boy. Burger boy. Karoon pa ka? May init pa ta, guys. Salamat. Salamat sa inyong pagmanyanita. Sila radoha kay nang abilasyon ng uban. Doy, yato sila lola, doy. Doy, exercise. Exercise ako na sila, guys, kay buntag pa. Aron mabinat ilang tiil. Ito na sila, guys. Salamat sa inyong pagkanta. Ano ka? Surprise sa Benita. Kanapay dautan nga na nagpa-surprise nimo? Ha? Ulag tus ka na na. Di magwaanad-anad ka. Love tabiya ka. Kung sabi ko yung mong gilaw. Agoy. Diba si nanay mo surprise ako una. Unsa day ka? Magot-bot siya, guys, kaya pa-surprise ko no. Napay nabilin nga pan, guys. Dali padadala ko siyang tinday. Patagaan po na ako dito yung papa ni Alan kay sama naganhi. Mita, guys, dito mo lulos pan mi oh. Nga nagkawamang ka. Abi ni mo boy snack. Ha? Nag-prepare sa gudo. Wala man ko. Nagtulog ka. Ako lang yung way pan. Dala, ngayos mimi. Nya.
Balo na nako pag kurtina na mo da antik, di na ko kailad. Di na, di ka kailad eh. Abi na ko nailad ka. Lakon kay siya ganiha. Inyo kong i-surprise, surprise mo muna ko. Kaya nga naman, Nga. May pa, dali mo gigawas ang panla. Ay, ba? sa'yo pan sa to, no? Ang katol-katol ya ulo. Meron na siya. So guys, naglugong guys. Kusuking lugong guys. Taga na to yung papa dito ni Alan guys. Okay. Kadali tumikaw. Nagbilin pagta kay Manoy. Ay, daw tagain na. Inom silang lang. Sige na ka. Ay, okay. Oo, sad. Sige na. Dito lululo ka. Pan. Pagkanapan ka ni. Kape. Huwag ginadayin ang overtake ang adlaw nga taro. Dayon ang. Overtake karon. Kaya nga naman dayon. Karon mo adlaw wag berti na ko iya mo gubaka na. Wa mi pakasad na ko saan sa ko iyahon. Baboy ng tao.